kagayam na imbag nga oras yung amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay manan ti drama, hello mampay kada Rolly Viernes kan dagiti partidos ni bakit na dita sinait Ilocosur, Yabes kan Abela family kan Virginia Lapada dita Japan. Kapadasan ni Kabsat Rafi saan napud no anagan tintay drama kastiti konana. Dir manang biyanang, nagtrabaho aki diti construction. Ngam ididandaniak na disgrasya, nagnerbyosak, isa nagsardengak pay lang agtrabaho kat ni bakit kulangan tagtrabaho. Jak kaya tagtrabaho iti nagtibalay mi, jak kaya taglabakan nagdalos, tamang ano ko na anda nga under di sayaak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay, anyamat kastuyan. Awan pa'y may suot abaron. Murang amin on. Ay na, amom mat ajak masangot aglaba lakay. Intun day off ko pa'y lati panaglaba. Kan awan mat aramidam dito'y balay. Di si ka kumanti aglaba. Trabahom na kita. Si kangarot ti babae. Paglabaan na kiday. Ibagadan tupay ng under di sayaak. Awan ti mangibaga iti kasta. Tamo damat nga awan trabaho. Unay matikasta sa umon eh ma. Ito lang mo't nga awan trabaho. Mano atawan na nagtrabaho akiti construction. At dandani pa'y nakadisgrasya ak. Apay, awan kadimot karbengak nga ginana. Uray sumagmamanula abulan kumamay. Ay kat makamu ka. Desisyon mo dayta. Ngam napigsa ka pa imat nga trabaho. Uy, napigsaak no, napigsaak. Ngam aginana kang rudmut ah. Apay, hindi ka makawawat. Ay, ingka kat aglaban. Ay, manjak! Ibagaran tuping ang dermak. Kat di aglamang kang aglaba. Tap na awan makakita kan ka. Mga alak malay ti babaununan. Anya, pangalaam ko mangay iti pagpasweldom. Ay ka, problema ka daytan ah. Anyat nagan mo aday, kan manutawin mo, single ka kadiwan no sa anay. May natinagan ko, sir. 28 taon kon, kan may sa nga single mom. Ah, kahit nakaamuam ngay nga kasapulan na kiti babauna naday. Nakitak mat EJFB. Iso nga, binirok ko na ti address yo. Okay nga raw, mabalin mo ti mangruging ang trabaho. Karnay, jak kaya ti sadot ababaunayin. Jak kaya ti marites, kan jak kaya ti rawat ababaunayin. Ha? 3 times adilang ti pandangan ditaw, awan nagkilkilaban. Kan maminsan lang ti merinda. Ay, uwan, sir. Kasapulak ngamin nga talaga ti kwarta tapag gatang ko iti diaper ti anak ko. Sige, mangrugi kan nagtrabaho aday. Paiso aya nga adda ka no babaunan niyo, Emma. Ay, babaunan ni Rafi ang manugang nyo ah. Ha? Agraraman nga agkatulong. Kat awan mo't isweldo na. Anya? Kahit kasano nga rin day tangay. Makaam mo di manugang nyo ah. Kuna namat a problema na kanudaitan. Adan aya trabaho na. Awan tatang. Anya? Kahit anya lat kukuha na ijibal na yun ngay. Agtugtugaw kan agid ida ah. Agkuy-kuya ko ijay balay. Isu nga rod ang nagtrabaho ak. Tadimat aggunayon. Manipod dandanin natin nag-itipas dek apag trabahuan na idi. Di mat simbrakan, nagbutangan. Anyan? Kat sa nangalapay lang araw na ti babaunan. Jak amukan ko ana. Manang Emma, agtimplak iti kapim. Ay saan may na? Di nakapagserbyan. Ta saan asyak ti amom? Ha? Ni Rafi lang ang ti amom dito'y balaywan. Di nakiramraman. Iso adi nakapagserbyan. Kan di nakilablabaan iti badok. Ni, apay ngay manang. Wen, takabailak ti mangilaba iti badok, ading. Nilakay ko na ang ti pagserbyan. Ta iso tinangalakin ka dito'y ababaunan na. Ha? Mina, umay ka man pa itatay bagak. Umayan manong Rafi. Apay? Dua kami kumay ti asawa kapag serbyam. Ngam tangay di na kaya tapag serbyam. Kagudwamot nga rin ti isweldokin ka niya. Ni, apay ngay manong.
Basit mo ti aramidam di ti balay. Basit ti nawam, basit ti labaam, ti ilotwam, kan dumapay. Anya? Ay, iyag mo nga rodan ti swildok, tag-awid akon. Pumanawa ko nito balayo. Nay, apay nga yakas ta. Makatawan ti tulagan ta apa nagpay mo kas babaw nun di ti balay. Ngam apay nga yakas ta. Makabulan mo pa laeng. Kat sinaur nakmat ngamin, sasauran nakmat manong. No kas ta nga raw, jak ito dun ati suldom. Ta di ka matagtong palit ti tulagan ta. Anya? Kas ano langan nga jay diaper kan gatas ta nako. Agpakpakaasi ak manong itad mo ti swildok. Sige, ure ka gudwalangan ano iso, tagawid akon. Paggatang ko lang iti diaper kan pagplate ang agawid. Ha? O sige, kita no kasanaw, mina. Ay na, nagpintas ka ti asawa ko na ya. Nagmayat nga agkanti pingping mo bakit? Apayakas na ka manan. Adaman siguro kayat mo na niya. Iso analailo ka manan. Ni bakit may... nagsuldukan ba ka? Juan, apay aya. Bumulod ako man iti pasuldo ko ni Mina. Makaammo ka nga agdiskitar iti pang pasweldom kan kwa na. Ala ka din ba ka? Di ka karagim imaw. Ay basta, awan maitad ko. Paggatang iti bagas daig chay, kanda dumapay akasapulan dito eh. Alamat ka na. Nagpintas ka pa yun. Di nakmaala iti lamlam yung Rafi. Kundi katulong ka nga awan mo't pagpasweldom. Ala, saan? Imot. Awan ka idam ita arabi eh. Inak maturog iti salas. Na, kasi ka pa iti adaganas na amang ibaga iti kasta. Ay na, uray awan ka idak, awan maksay kanya. Kay kayat ko ket di pay ah. Awan igatang ko iti diaper kan gatas ta anak ko manong. Kanawan pagplite ang awid. Ay, kasano nga tayo tuyan, Mina? Naragrag ko magnamin, di pitakak adeng. Kasi anak mata. No hanak nga bayadan, agdarumaklangan. Ha? Ni, saan ah? Ay, no kayat mo, di washing machine minti pagbayad ko kin ka. Mawawit ko kat data nga washing masingan. Wala. Langina dahi di, di ginatang ka. Swerte ano malakom dahi di. Nagdagsan. Ado ti awit ko nga baduk. Ay, sige. Agkuyog tan ngagpailay. Tayo nakilako di washing machine, tayo iso ti itid ko kin ka asweldo. Apay nga ilakom ti washing machine. Awan nga rin pagbayad ko ni Mina. Nalakaaya ti may darom. Kay, agilako ka iti kagawaanan. Anyat po sa rentangay no ilakom day jay. Di ka mo ngamin mangto di ti kwartam. Ay, di mo ilako day jay. Saan atila ilaklakom? Kundi karit ka ngamin nga agkatulong kat awan mo't kwartam. Nalastog ka nagsasao. Gaputad da trabahom, tagibas si tanak mo launa ya. Kahit basol ko nga rod na awan trabahom. Awan asim nga asawa. Di nakpay tulungan. Ay, kasalamatan. Di mo't kayat ni bakit ka ang ilakok di washing machine mayadaing. Ala, kasano nga yan? Di, agdarumak nga rodan, idarum kan. Pasensya ka na. Uno, siyak langan tiyawin mo. Ha? Ay, hangka nga mangrabak iti kasta manong. Adala nga rod asawa mon. Kat panawa kong di asawa ka, paraking ka. Kinapuno na, nabayagan na kursonada ka. Inlimad ko lang na ita. Ang agpaisaw, nagpintas ka nga Mina. Ha? Ibagam no kayat na kuno saan, ta panawa kong di asawa. Isunto mo lang awan anak may. Saan sa ama ka anak di asawa? Hanak man nga rabrabakan iti kasta. Taba ka mamati akan yam. Sapay hangka nga narigat nga yatan ta adamat ti itsura manong. Ay, patsin lang kamin ah. Apay, mangrabraba ka kaya. Saan? Seryoso aka daing. O niya, kayat nak, ta agawin tan iti lugar niyo. Katanyat pagplete tangay. Agdiskitara ka. Manumad la ti plate tangay. Ne, naimbag man ta nagawid ka, anak ko. Ne,
Adamat ka duam. Uwan na nang iso ni Rafe, boyfriend ko. Ha? Agmanuak na na. Ada, sumberak kayo. Apay Rafi Barok, kaya't mo ayati anak ko nga uray disgrasya da. Wala na. Sana problema na ita. Ayos lang kanyak. Basta dia kay pay laku maag kakaida ah. Tani, diyak kayat ama ulit tida pasamak iti anak ko. Ha? Awan kaste ag sigurado, Rafi. Taam mo mat a single mom ti anak ko. Wala na. No, kasta ti kunayaw. Ngamne, pasensya kan ata narigat ti panagbiag me. Masapul nga ag kayo iti pagsungrod. Ta kayo ti paglot-loto mi ditoy. Sana problema na ita, nana. Sige nga rod. Diyak ipariti panagnaad mo dito'y balay me. Ngam di kay pala ag kakaida kini mina ah. Ag kaida kayon to no ikasar mo ti anak ko. Nagkasatak na kinayat na kamera. Uwan ang ada matanan asawam. Nagpada talang. Tadamot na anak mo. Ay, Kung saan natamot na pagkaidaan ni nanang mo. kat aganos ta ah? Agam, ilibas tanto ti agkasilid. Nagrinam tumat ni nanang mo. Kunak nga umakarakitidak no kas dyan nakaturog nga marik nanamay. Talaga nga naridam ni nanang ko, Rafe. Kan di ka madanagan, ta sinaa kong di asawak. Inak to alahanin nagiti kauskaw, ta dituyin ti pagyanak. Ha? Agbayso! Way, no kayat mo, kuyugan na, tadwata amapan mga kalay ti kauskaw. Manjak mat ah. Baka anya pa itaramidan di asawam. Kahit andan jay asawa, manakaw. Awan pa'y nga rod tatang. Madanagan akong. I-post mo lang iti social media. Ipanawagam, amapukpukaw ti asawam. Ni Rafi ti umawag. Hello, Lakay. Hello, Emma. Apay matakas ti tipupos mo? Apay, missing nga kaya? Ha? Ayan mo nga min aya. Ikatindin pos mo. Ayan mo ko na. Kan kaano ka nga agawid. Intong bigat. Sige, bye. Ha? Ay, Rafi, mabitaang. Hello? Hello? Kasangsangpot mo pa'y lang. Apay ngay nga agim impake ka. Papanam. Agabrudak. Anya? Ijay. Kat iji abroad Inak manggod, tapnawan may bagbagam. Tapno di may bagbaga sa dutak. Ni, imbagak aya asadot ka. Saan mo? Mabasak ta panunot mo, Emma. Iso nga agabrudak. Ngamnay, di mo naman ti sweldo. Ta fly now, pay later ti inaplayak. Mabayag sa akto makapaway. Kasano day ta? Adan aya passport mo. Andan, inlakad ko iti limod. Anya? Nagbiitan ngay. Na moderno itan. Automatic kami nun. Biglaan mo day ta ang desisyon mo, Rafi. Insakbay mo kumamat ang imbaga. Talaga, Jack, imbagbaga, tapno maklaat ka. Sige, mapanakaw. Itulod ka nga rod. Sana yun. Kabalak ti agbiyahe asisya. Adagat kastan. Di pala nag-apply, agabroad adagusan. Ano pa'y mati proseso na ita? Kastamad nga rod ti kunak tatang. Iso alinapdak, ngam umapamat. Ngam kunanamot nga inlimot na ti panangilakad na iti papeles na. Sinurot mo kuma. Imposible mo't daitan. Di na pala inlaklakan ti papeles na. Agabroad adagusan. Bulilikaw. Nen, dumundin ka, Rafi. Ha? Ni, apa na nang? Di nakawagan iti nanang. Tadi kay pel agasawa iti anak ko. Ha? Dumundin ka. Taagiddaak dito'y abay mo. Tapno mabuhantayan ka. Anya? Nariaknak ngamin idi na minsan. Tadandani ka napan iji silid ti anak ko. Ti kunam jak nadlaw day jay. Napig sa tiradar to'y lapayag ko. Ultimo karasakas ti ipas mangeg ko. Ha? Di mo yakan iti Malaysia ti panagabay ta ang maturog. Tawan madi aka ipapananday to'y. Kaya't kalaang abantayan, Rafe.
Oh, ni ko mga rumina ti abayan nyo sana siyak nana. Siya ka nga rod, apay di ka makaawat. Agyaman ak unay itiindanon mo kanya kain san lando. Jaklaim pagarup ama aramid ti asawak ti kasdi kanya. Pero orisyak, kasla jakpat yun tinakita ng naglawag. Naka-holding hands da. Very sweet na nga kuy-kuyo. Sandak nakita insan. So nalang tada kadwa da bakit. Nanang siguro di babae di jay. Insan. Sige, mapanakon. Oray taintad kong kadris da. Makamukan na niya teramida minsan. Masyanak lakin ka so may bagak tinakita. Wan, nagyaman ak manunin san lando. Halo Emma, apa yang mawag ka? Awanam kayo di ba en? Apay nga italasong batang tawag ko. Ha? Apa ya? Parigang harap di signal dito abro. Abro tarupam, manangal lilaw. Ha? Di ko nang jakam mo tararamidam, Rafi. Babaeng gayam ni Mina. Iso siguro at pinagdawid mo dito balay. Kampay di, katulong mo. Ang babaeng maggayam. Awan papain mo. Alala, sana pud no reta. Pud no may tababaw ng langit eh. Nabitlaan at daan kami ti relasyon. Oy, amina kay ma. Ada nagginawatan may. Ang naramit ko ti kasjay, kapoy ti utang ko kinkwana. Kan awan napasama kiti nagbatan may, ta stricta ti inana. Sige, bye. Hello, Emma. Hello. Hindi ko. Itayak pa'y dito'y likudam. Nangagkuti saritaan nyo iti asawam. Adamat gayam asawam. Ay, kuha na. Sinaakon ni Emma. Sininaakon ko na kuma. Pumanaw kan. Aging babaro ka. Ngam adamat gayam asawam. Usto gayam ti inaramid ko. Tijak pa nang itulok ang maturog kayo iti may sa asilid. E di dyan mo pailaan nakita ka sa balyan tinariak na. Kasla saan ka mapagtalkan na tao. Ay, kuha. Sininaakon dyan sa awak nana. Awan bibiyang ko no sininaam. Basta pumanaw kan. Tano di ka paila pumanaw. Idaraw ka. Mag-arirere bukam ti anak ko. Anya. Ha? Emma, asawa. Padakon. Sorry Pakawanan na ko ma. Nagsubli akon kin ka. Ala, sombrog ka. Tani, adar aramida. Ha? Alat ko ko Agim impake tapumanaw akong dito. Mapanak iji Manila. Taijayan ti pagtrabaho ak. Ha? Hindi nakpanawan adarlain. Promise. Agtrabaho akaw. Kanagsingsing puwit akaw. Basta di nakpanawan. Basta ang trabaho ak iji Manila. Di naklapdan. Tawanan bibiyang mo kanyak. Agsinatan. Anya? Ay, kasyan lang ka di Emma. Sorry ka din Pakawanan na ko ma. Puno, anagyan na kiti balay damina. Awan na pasama kiti nagbaadan may. Restricto ti inana. Makamukay ti biyag mo. Insang sangit ko iti kastalang unay, ti panagpakpakaasik kini bakit ko ngampi manaw lata, kat napan nagtrabaho iti sa bali a lugar. Nagsansano ngak iti manuabulan, ngam sana ka na uma anangay ayo kan kwa na, kat impakitak ti panagbalbaliw ko, babaan ti panagsingsingpat ko. Iso na siyan matlang kanya kat pinakawanak, kat naurnos manan ti amin iti nagbaetan mi. Alakastan, tigayim mo, Rafi. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos parity script kaniti drama to gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot matlaang to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.